The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Now, then, just as you receive Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith, as you are taught, and overflowing with thankfulness. Preach the word. Be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. We should take note that we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. It is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways. Then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. Do not boast about tomorrow, for you do not know what a day may bring forth. Life is a vapor that appears for a little time and then vanishes away. Lord, make me to know my end and what is the measure of my days. One life for Christ is all I have. One life for Him so dear. One life for doing all I can with every passing year. It's not how long you live that counts, but how you live. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw gi dapit ka higala nga dili pa luwas sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong personal nga manluwas aron ikaw maluwas o salmot no sa makauban ini nga atong Bible study through the YouTube o ubos ning ministry o alang kanimo sa igsoong magtutuo gi dapit ka sa pagsusi sa imong kaugalingon sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kinahanglan natong limpyuhan tong kaugalingon. We will be ready to assimilate Bible doctrine through the filling of the Holy Spirit. Kita mapunan lamang Espiritu Santo pinagi sa paggamit sa prinsipyo sa 1 Juan 1:9 nga nato og rebound technique busa atong andamon tong kaugalingon magampo ta sa ilong. Magampo ta. Heavenly Father, we are here once again because we love the Word.
because we are members of the royal family of God through our faith in your Son, the Lord Jesus Christ. Because from eternity past, our life has had meaning and purpose and definition. Because we are commanded to take in the Word daily, just as we assimilate physical food daily. And we recognize that this is our briefing. This is our means of growth. This is the means of glorifying the Lord Jesus Christ. We are left here in this world for this purpose, and therefore we ask that through the ministry of God, the Holy Spirit, you enlighten us so that His purpose might be fulfilled today. We now pray that you give us the necessary concentration and focus to the things you're going to teach us today. All this we ask in Christ's name. Amen. Mayong adlaw kaninyong tanan, mga suki nining atong Bible study through the YouTube, mga higala o mga kaigsunan. Atong ipadayon ang atong pagtuon ni ining tun-anan nga giuluhan o God's 10 problem-solving devices. Ang napulo ka mga paagi sa pagsulbad sa mga suliran nga gihatag sa Dios kanatong mga magtotoo. Now this is addressed to all believers. Kung ikaw dili pa magtotoo, nga nagpaminaw niini, wala ka pa magdawat sa kaluwasan, then just listen. You might derive something or learn something out of what we are going to take up. Musa atong ipadayon, taon na kitang nahunong o let us continue our discussion on this. Okay, are you ready now? Okay, we have been discussing here the sin of fear. Remember? Ang sala sa pagkahadlok. Tungod kay ang pagkahadlok, kini sala man sa hunahuna. It's a mental attitude sin. And if it controls the emotion of the believer, that believer's spiritual life is devastated. Atong giingon ka niadto. So maguba gyud ang iyang espirituhanong panginabuhi. Kung ang pagbati na mao'y magadumala sa iyang kinabuhi. Emotion should not be used in meeting problems in life. Dili angay kining gamiton. Sa dihang ang emotion mao na mo dumala, mo take over, mapa. Doctrine is erased. Now courage, ang kalig-on kaisog, is claiming God's promises before problems come in life. Di mawitaw ning atong gisgutan nga ang plano sa Dios is a problem identifier, problem anticipator, problem preventor, and problem solver. You see? Mo nang mga saad sa Dios mo atong gamiton atong angkunon, we claim God's promises sa dili pa kita moatubang sa paghimo kasulbaran, pagpangita kasulbaran sa suliran nga atong tagbuan sa kinabuhi. Now remember that when problems in life hit us, mo das-das nga ri kanato, we are required to utilize God's Word. We are required, gikinahanglan, utilizing God's Word, God's provisions, or promises, aron sa ingon niya na imong matagbo, you are able to deal those problems and be victorious over those problems, which means nga what's what God will do to those problems. Mao ni ang giingon nga hatag kanimo kagawasan to liberate you from those problems, you see. So what's for the deliverance of the Lord? Deliverance man niya apan paminaw. Be sure God's promises, His Word, are metabolized.
mao ginayawi ha, ayaw ginakalimti nga kung dili ma-metabolize ka ng pulong sa Dios nga imong gitunan, wa gihapon kapuslanan. You see, be sure, siguro hagyod. O ato namang giingon nga the antidote of fear is courage. Courage which is derived from metabolized Bible doctrine nga gigamit. Kay ang courage sa sumala sa itong gihisgutan is thinking Bible doctrine under pressure. Courage is a mental attitude with metabolized Bible doctrine. Ato sa gihisgutan ang normal emotion nga ang normal emotion just responds with the Bible doctrine to any crisis in life. Apan ang abnormal emotion reacts mo kanang mo react sa may binisaya ini pag-react mo mabikil ba kung siya mabikil mo react, right? Mabikil siya kay naa na siya mga krisis diya sa kinabuhi. Kanunay hinumdumi, what we think is what we are. Okay? O diha usab sa Jeremias 17:10, I, the Lord, searcheth the heart. I test the mind. You see? Mo na sulti diha Jeremiah 17:10. Akong usbon, akong balikon nga emotion is a problem to people depending on what kind of emotion he or she uses. Ang good emotion ba, which is normal, or ang bad emotion ba, which is abnormal. You see? Of course, when we use the bad emotion, there is a problem, unlike using the good emotion. Okay? Now, good emotion only uses what God designed it to be used, which is to respond to the frame of reference nga mao ang mental attitude. Apan ang dautan nga pagbati, which is abnormal, mo react ngadto sa atong mentality, samtang ang good emotion, ang maayo nga pagbati, normal, mo respond lang, mutubag lang uban sa kamatuoran. A believer whose basis to grow spiritually is his emotion, kung ang emosyon ng iya bang gibasihan ba sa iyang endeavor to grow spiritually, is not actually going anywhere in his spiritual life. Wag yun siya abutan. Ang Bible doctrine o ang pagpuno sa Espiritu Santo nga that is supposed to be our basis in growing spiritually, dili emotion. It's not emotion mo atong basis. That's the reason why we have to study God's Word on a daily basis. Mao bitaw ning atong gi-emphasize yun nimo nga gikinahanglan nga adlaw-adlaw ang atong pagtuon sa pulong sa Dios. Dili sinimana, dili binuwan, tinuig, you see, adlaw-adlaw. Kay mao lagi na mo tubang mangitang mga suliran everyday pod. Now kung wa ka na o kung muhunong ka na sa pagtuon sa pulong sa Dios, asa pa man kag magamit nga hinagiban nga mao man gid atong hinagiban ingon nga mga magtotoo ang mga saad sa Dios, ang pulong sa Dios nga atong tun-an sa adlaw-adlaw nga pagi. Ang usa ka magtotoo nga mogamit sa iyang pagbati lamang. Now, by the way, wa biyata dili nga di na kamugamit sa mong emosyon. We are not saying that. Kay tao gud ta. Gihatagan gud ta sa Dios niining usa ni sa mga kinaiya nato ingon nga mga human beings, you see, mga binuhat sa Dios, gihatagan kita nining emosyon o ipagamit na sa Dios sa hustong paggamit. Namo na ni atong ipangtun-an din it should be in the proper place. Now, amo lagi anak there is something wrong kung ang emosyon na gyud ang imong gamiton, dili ang imong panguna-una.
Unya pangunahuna nga kinahanglan puno kana gilukpan na kana sa pulong sa Dios. It's saturated with the Word of God. Mao na nga ang imong pagtubag sa bisag unsang mga gumunhap sa kinabuhi, mga suliran din, you are able to handle it, to face it with ease. Kaya nga naman, tungod sa saan sa Diyos nga iya gyud kang ilikay sa pagkaparot nining away nga espirituhanon. God sees to it nga you become a winner, successful, progressive sa imong Christian life. Isip mo na nga ang Dios nini nga tong gitunan dinhi, ang Dios dili buot nga mao'y imong unhos pagtagad, na imong unahon o pasiuna nimo ang paggamit sa imong emosyon, kundili ang pulong sa Dios nga nahimo ng bahin di sa imong kalag. Kay a believer who uses his emotion, not Bible doctrine, becomes an enemy of the cross. And remember, ninumdum ko pa niya na ato naman ang gitunan nga a believer nga emosyon ra gyud iyang gigamit, may pulong sa Dios, nahimo siyang enemy of the cross, kaaway sa cross. So he is a loser believer. Pildiro siya nga matang sa magtotoo. There are believers who make their emotion their God, their priority. Ilang pasiuna. Now, di man na nato, this is the world's modus operandi. Karon, the world system. Inumdum ka ba? Usa sa kaaway nato, one of the major enemies as Christians is the world system. You see? Kay tuluman, there are three major enemies of believers: the world, the devil, the flesh. Ang world dili kay kini nga atong gipuy-an nga kalibutan nga atong lakaw-lakawan, dili ni mao ang sistema nining kalibutan. The system of this world iyahan ni Satanas. Mao na nga kung wala kay pulong sa Dios, wa kay kamaturan, wa kay divine viewpoint nga mga tubang kining mong system sa kalibutan, then you are a victim, you are a casualty in a spiritual war na itong yatubang. Now, bantayan yun na to, ha? Let us be aware nining dunay tulo ka arrogant skills na itong gisgutan naman po ni, pero ato kining balikon sa unsa man ang una nini. The first arrogant skill, self-deception. Kanang paglingla sa imong kaugalingon. Nya ikaduha, self-justification, ang imong pangatarungan o pag-justify sa imong kaugalingon. Pagmatarong sa imong kaugalingon. Nya ang ikatulo mo ang self-absorption, kanang imo yung kaugalingon ang yun ang imong pasiuna ang imong gitagad, imong kaugalingon. Okay? Mao ni ang tulo, the three arrogant skills. Now, ang usa ka magtotoo can either be under the power of the Holy Spirit or the old sin nature. Inumdum ka? Tungod lagi nining espirituhanong gubat, it's between God, the Holy Spirit, Holy Spirit against the old sin nature. We are in between, nakakita sa taliwa. Papiliun ta. Unsa man itong pilion ng Holy Spirit ba? Espiritu Santo ba? O ang atong kinaiyang makasasala? It's a matter of choice. You see? Every moment of every day of our life, nagatubang kita nini sa pagpili nga kinsa may buot na itong padumalahon sa itong kinabuhi. Ang balang Espiritu Santo ba o ang atong kinaiyang makasasala? Naibaw naman ka kung sa resulta na ang mag-isang butanan na ay kanang abutan. Kung ang imong gamiton ang kung ang imong pilion mao ang
old si nature imong kinay makasasala, then unsa pildi ka, you are a casualty. But kung ang balang Espiritu Santo mo imong pilion sa pagpadumala sa mong kinabuhi is Kristohanong kinabuhi, then you are a winner. Now, ang usa ka matuod, genuinely brave Christian is one who has courage under pressure. Nga bisan taliwa sa pagpiit, kaya ang mga suliran sa kinabuhi mo piit na nato sa itong kinabuhi, right? So sa atong pagtagbo niya na ining mga suliran, ginamit ang pulong sa Dios, then we are unsa, we are facing it, we are dealing that problem with courage under pressure. Gipiit ka ba? Yan ang panahon na. Now, therefore, a believer has to metabolize Bible doctrine to be able to use that Bible doctrine. Inomdom ka? Only metabolized Bible doctrine is usable, magamit sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Ang Bible doctrine nga di ma-metabolize, it's not usable. Sama ra ka na sa academic knowledge. May mo karaparihara sa imong nakatunan sa imong eskwelahan sa universidad ug diin ka mo eskwela, marihara na. Huwag kapuslanan sa spiritual life. Whereas ang Bible doctrine nga na-metabolize, mao na ang usable. It has validity in the spiritual life. Kasabot ka? So mao ka na ang buot natong ipaklaro kanimo nga no, okay, kaning bang pag-metabolize, tingaling uban mo pa magaklaro giron sa mga metabolize. Okay, ato ning itandi sa tawhanon nga physical ba, in this physical realm. Okay, kani bang mukaon tag luto, mukaon tag kanon. Okay, mutangka kadiha sa kanang lingkuranan diha sa imong dining room, mukhaon ka diha na nagibutang nimo diha sa lamisa na nay mga sinabaw maron, sinabawng manok, okay, sinabawng baboy ug unsa ba diha na mga utan, okay, nagsagol na kana o kaayuhan ka na sa imong lawas kung imong kanon ka na nagkaron gibutang ka na, ikaw hinumdumi na kay kaugalingong kabubuton, free will. Okay, na kay freedom to choose whether mo kuha ka ba pinagis paggamit sa kutsara ng pagkaon o imong kanon, ug sabaw man imong higupon o ang kanang unod imong usapon. Apan ang imong kabubuton mo ingon og imo ba nang usapon o di. So pili ka usapon ako ni. Okay. Apan tingaling uban mo ingon adi ko mo usap. So kulturas bamba. Okay? Nakaron sunda ko nini atong paghisgot nini. Karon imong gituon mutang ta pagtuon na nimo ano ang imong kabubuton mangutanan na po, ihimo ba ng tunlon o di? Kasi okay, gituon nimo. Karon sa pagtuon na nimo kadtong imong gikaon giusap, mahug na didto sa imong istomago, sa imong unsa intestine didto unsa mao na to nga wa na kay mahimo, wa kay gihimo sa paggaling, ingon ta galing. Kay kini may akong nakita nga paghubad sa in English, galing. Kini bang pag-metabolize, galingon ba tong imong gikaon nga naa na sa imong tiyan, galingon to. Apan dili ikaw ang mugaling. Wa kay nahimo. Unsa man that process is gracias sa Dios kana, gracias Ginoo na. Kay siya ra amo unsa mugaling ni ana.
Wala kay nahimo. Ug katong imong gipangkaon, luto, utan, tanan dito, mausan na matibuok na siya. Di na ka makakita. Siya hara mag-utan, hara mag-unod ang imong gikaon. Dili. Kadto mausa na to, o galingon nga mo unsa mo paingon na sa imong different cells sa imong lawas o mautoy magahimo kanimo og kusog sa imong lawas. You see? Ang food that you have metabolized already has been metabolized becomes energy, becomes unsa kalig-on niya sa imong lawas. You see? Okay, ato ning unsa ato ning gitandi. This is an analogy, sambingay o ang butog mao ba na Bisaya. Mao ni analogy nga sa imong pagtuon sa pulong sa Dios. Ang imong kamubuton mangutanag, imo ba nang tuuhan o di? Kanang gitudlo ba? Imong nadungog nga pagtudlo sa doktrina. So ang imong kamubuton mulihok na po mangutana. Imo ba tong tuuhan o di? Okay. Mayo ka, mutuo ko. Okay, ang resulta, kadtong imong nadungog, gikan sa nga unsa, bahin sa imong utok. Okay? Ang imong utok is the material thing. Ang imong una is the immaterial. Di naman kita yung una. Gusto? Nga ito makita, ang imong utok. Nakaroon, nga naa na si mong utok, nahimo na ng una. There is a left lobe. Kaya nga ito kung una, dunay duha ka bahin. Left lobe and right lobe. Ang left lobe, tigdungog. It's the hearer lobe. Okay? Tigdungog. Karon o tigsabot. Karon kung dili nimo tuuhan kadtong imong nasabtan nga pagtulunan doktrina, kung dili to nimo tuuhan, dili to mabalhin sa imong tuo nga bahin, the right lobe, which is the function of which is to unsa, to doer. So kung balikon, left lobe is the hearer lobe, right lobe is the doer lobe, ang tigbuhat na. Okay? Kay imo manggituhuan, imo manggidawat, ug imong gihagup. Okay? You embrace it, you believe it, then analogy kadto sa imong physical nga pagkaon na metabolize kay imo namang gituuhan na balhin ug dili ikaw mo'y nagbalhin ang balaang Espiritu Santo. That is the enabling power of God, the Holy Spirit. Mo'y mo unsa galing. Okay, sa atong physical nga pagkaon mo galing. Siya ra mo galing kay imo man gituhuan, imo gidawat kadto balhinon sa pinagi sa imong pagtuo, balhinon pinagi sa gahom sa Espiritu Santo, nahimo na kanang unsa metabolize Bible doctrine. Nakasabot ka ba? So ako tong giklaro hinay-hinay aron imog yung maunsa, imog yung sabtan pagayo nga kinibay nung danon pagayo. Excuse me. So na metabolize ang Bible doctrine, nahimo na kanang unsa ginaling og kay imo namang gituuhan kanang maong doktrinang imong gituuhan gimetabolize na, mauna ang giingon ko nga usable, magamit na sa imong Kristohanong pagkinabuhi. Now, tanawa, galihok gyapon imong kaugaling imong kinaiyang magsala. Not kaugaling magsala. Ang imong kabubuton. Naglihok pa. Kung na-metabolize ng Bible doctrine, mangutana na po ng imong freedom to choose. Mangutana imong kabubuton, imo ba nang gamiton? You see? Every moment gyud nagalihok na papilion ka. Og nahibaw na po ka resulta kung imong gamiton, then di man mo kawang ang Dios. Inaamang gyoy positibo nga resulta. So mao kana ang atong
klaro kanimo pagpatinaw ning bahina. Therefore, a believer has to metabolize Bible doctrine to be able to use that Bible doctrine. Remember, God's Word mandates us. Mando gyud ka na tong mga magtotoo to be doers of the Word, not only hearers of the Word. Again, it is a matter of choice. Nara gyud gihapon sa imong pagpili. O ato pong gisgutan may tungod atong the doctrine of stimulus or the doctrine of stimuli. Ang unang stimulus alang sa mga di magtotoo mao ang unsa, ang gibuhat ni Ginoong Hesukristo dito sa cross. Mao na stimulus. Pilion ka sa Dios nga you are free again to choose whether you believe what Christ has done at the cross, tantamount to believing in the person of the Lord Jesus Christ. Mutuo ka ba o di? You see? Kay every stimulus needs a response, and every response has a result. So mao na atong gibasihan kini sa John 3:36 nga nagaingon sa in English, he who believes in the Son, the Lord Jesus Christ, has life, eternal life. But he who does not believe in the Son does not have life. Why eternal life? But the wrath of God abides on him. Ang kapungot sa Dios magapabilin diha kaniya. Kung kanang kapungot, ang buot pasabot gyud ana, mo ang linaw sa kalayo, ang impierno ang gitawag sa kadaghanan. So, mo kana ang unang stimulus. Karon human nimo dawatas Kristo nga imong manluwas, luwas kana. Na po'y laing stimulus nga imong atubangon. The stimulus is the Word of God. You see? So, pagamito na po kasi imong kaugalingong kaumuton, whether magpositibo ka ba, may oo o di. You see, you're still free to choose. Nanibaw na po kasi resulta. Kung ikaw magpositibo, imong dawaton ka ng mando sa Dios, grow in grace and the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18 o sa diha nga ikaw moingog, mutuon ko sa pulong sa Dios. Magatuon ako sa pulong sa Dios. That's your response. Unsa ang resulta sa imong padayon sa pagtuon sa pulong sa Dios? Unsay mga resulta? Well, positive, na ay mga panalangin, na ay mga kauswagan, na ay kanang tuboy kanimo, promote kanimo, o na ay kalampusan, success. You see? Blessings, prosperity, promotion, success. Apan kung ikaw mayon dili ko mutuon, wa mo ko'y gana, wa ako di ko ana. Okay, negative ang imong pagtubag, then ang unsang resulta, wa man kay pagtuon sa pulong sa Dios. Ikaw Kristohanon lagi, ikaw luwas apan ang imong kinabuhi parihara sa kinabuhi sa dili magtotoo. Just like an unbeliever's life. See? So ang resulta kay na may resulta, like I said, every stimulus needs a response, and every response has a result. Unsay resulta? Kung ikaw mayog dili kumutuon na ay kadang katalagman, na ay pag-us-us nimo, demotion, pag dili pagtuboy, pag doon na nimo, na ay kapakyasan, na ay pagtunglo. Okay? Na ay adversity, na ay demotion, na ay failure, na ay cursing. So mo ni, the doctrine of the stimulus. Let's always be reminded by this. Di na niangay na itong hikalimtan. Now, a believer who has been provided by God eternal life, but who prioritizes his emotion lagi gihapon, iya gihapong pagbati mo iyang pasiuna, may numero uno sa kinabuhi, is perpetually in a state of fear and worry. Magpadayo ng iyang pagkahadlukan o pagka mabalakon, ang iyang state of fear and worry.
o dayag na lang siya usa ka unsa pildero nga magtotoo, a loser believer. He lives in the state of fear. Nagakinabuhi siya buhong nunta sakto ba ng Bisaya. He lives in this state of fear. Na siya kahimtang sa pagkahandukan, pagkamabalakon, pagka kanang sa may anxiety. Ano bang may pagka di ka maluna, okay? O ang insecurity, why kasiguruhan. Now, in short, siya nagkinabuhi ra sama sa usa ka di magtotoo. Maglisod ka na pag-ila, how to identify whether he is a believer or an unbeliever. Lagi nang inigadto na nato sa langit. Kay di malagi ta ka hukom nga siya dili magtotoo kay tungod kay mao kana mo kadto. Okay? Dili ka maka-judge. Only God can judge. Karon inigadto nato sa langit. Tingali na kay mga amigo, mga higala nga kanang imong gituhuan lang, no? You're just thinking na lang kay mura ba kang imong gituhuan nga kani siya magtotoo. Okay? Magtotoo kay mo kana mo ni yung buhat mo na as a believer. Okay? Na inagadto sa langit, wa man nimo makit Katong imong gituhuan nga magtotoo. May uy sara man to si kuan nga ang gituhuan siya nga magtotoo, believer. Ay dili man siya believer. Nagkinabuhi siyang matarong, halangdon, tulid din sa kalibutan. Kagasunod man siya sa laws of divine establishment. Ang mga balaod sa yutanong pangagamhanan. See? Divine establishment. Kasunod siya. Mao nga he was considered a what? A good, upright citizen of that country. Apan dili siya magtotoo. Ano ini kamatay niya adto ra siya sa impyerno. Di man siya magtotoo. Nagsunod lang siya sa laws of divine establishment. Well and good, pero kutob na din sa kalibutan. Nagkasabot ka ba? Okay. O tingali ang uban po, ni adto na ito sa langit, may yung pukag. Uy, ni amanis pulano nga, kuhan man maro, mura man badlungo ni dito pas kalibutan. Anong ni amanin din Uy, kadto day siya magtotoo. Nakuha ba ni mo ang atong pag-eksplikar ni? Magtotoo man siya, tinuod yung magtotoo. Apan, wa man siya lagi magpositibo sa mando sa Diyos samtang nagkinabuhi siya din sa kalibutan, ingon nga magtotoo. As a believer, he was negative to the Word of God. Therefore, ang iyang kinabuhi, managingon ako, pariharas dili magtotoo. See? Apan matinga ka nga inigadto na sa langit, tuwa siya. Ay mong gituhuan nga maldito, tingali gani, mga badungon, mga kriminal. Apan sa tinuod, ilang gidawat ang kaluwasan. Sila luwas. I hope na sabdan ni mo kana. In short, kining mga magtutuha nga mga negatibo lagi, nagkinabuhi sila in the state of fear, worry, anxiety, insecurity. O sa lagtod nga pagkasulti, sila nagkinabuhi samara, parihara sa mga dili magtotoo. You see, we have to learn how to distinguish the normal emotion and the abnormal emotion, and how unsaon sa paglikay sa paggamit sa abnormal emotion. Hinumdumi nga kita nagahisgot bahin sa mga sala sa pagbati or emotional sins. Again, abnormal emotion devastates, muguba, mo kanang mo devastate sa atong spiritual life, while normal emotion promotes happiness, success, and
capacity to appreciate God's grace provisions. Apan, again, it is a matter of choice. Kapilian gihapon ka na to. Now, sa pagpadayon ni ato maghisgutan ang mga klase sa mga sala, no? O ato na po ning hisgutan, bato na po na to ni paglabas sa atong paramduman nga dunay tulo ka mga dagkong mga personal sins. 3 major personal sins. Ang una, mental attitude sin, sala sa una-una. Ikaduha, sins of the tongue, sala sa dila. O ang ikatulo, overt sins, ang sala sa buhat. O ganito, manggisgutan katong matang sa mga sa una-una, sala sa una-una. Mental attitude sins, for example, pride. Pagka mapahitason. Unya, sunod, hatred, ang imong pagkalagot, pagsuko, pagdumot, hatred. Unya, implacability, ang pagkagahi o ano bang badlungon? Gahi yun, badlungon ba? Implacable. Sala man na. Sala sunahuna. Sunod. Unsa man? Bitterness. Unsa may bitterness? Ang bitterness mao kanang pagka kanang masukanon o mapanimaslon. Okay, I think that is the right Visayan word. Bitterness, mapanimaslon. Unsa pay sunod? Ang jealousy, pagpangabubho sa mana, sa una-una. Sunod, envy, kasina. Sunod, vindictiveness, ang pagkamapanimaslon, vindictive. Unya, sunod, guilty feelings, kana bang imong bati nga kanang sadaan ka, guilty feelings, sala na sunod. Sunod, fear, paghandlok na, sala sa una-una, paghandlok. Sunod, worry, pagkabalaka, sala. Sunod, anxiety, okay, kaigwaos. Unsa pa sunod? Self-pity, kanang pagkaluoy sa mong kaugalingon, sala man na sunod. Nya sunod nga matang sa mga sala, sins of the tongue, na dihay bullying, pag bugal-bugal. Sunod, unsa may sunod? Maligning, pagdaot sa dungog sa uban, maligning. Sunod, criticizing, kanang saway, pagpanaway, sala sa dila. Sunod, unsa pa? Lying, pagpamakak. Sunod, gossiping, pagpamakak. Ay dili pamakak, kanang libak, kining gossiping, pagpanglibak. O ang sunod, judging, ang paghukom, sala ni kining tanan sa dila, sala sa dila. Unya ang katulo, mao toy sala nga makita, sala sa buhat. Kani makita man yun, dayag man yun. Murder, adultery, drunkenness, stealing, mao ni mga matang sa sala sa buhat. Okay? Now, kini atong gihisgutan din ana sa gihisgutan sa pulong sa Dios. Kini riiko na lang ning atong ibuhat din gikan kini sa tinubdan gyud ang inunta lintunganay nga tinubdan gikan sa pulong sa Dios. Now, mao ni ang major personal sins, 3 major personal sins nga ginahimo sa mga magtotoo. Now, pangutana, how about sa mga unbeliever, mga di magtotoo? Gibuhat ba nila? Natural na nila. Natural. Wala ni, di na ni hisgutan kay natural na nila. Daghan pa ganing sobra pag yung napay daghan pa nga mga kanit-kanit ni mga sala nini.
Apan kini atong isgutan aron kita mahilikay. Mapasidan-an ta nga dili ta mahisok kamod sa pagbuhat nining mga sala. No, by the way, ngutan na rin ko nimo, sala ba ning tentasyon? Kung tintalon ka, sala ba na? Ay, uban na nga, pag sila makatugkad na. Sala ba ang pagtintal o tintalon ka? Tubag? Dili. Dili sala kung tintalon ka. Kanusa man ang mahimong sala? Tubag. Sa pagsugot nimo niya ng maong tentasyon. Basta, tintalon ka karon pagbuhat nini nga dautan. Nga, di kay dautan lang kung dili. Sala. Okay, tintalon ka. Kinsa may mo tintal? Satanas o ang iyang mga alalay, mga demonyo, mga espiritu ba na, di mo makita. So, tingali mo, kuhit-kuhit mo diyan sa imong una-una, okay, natural. Una-una may lang rumbo, ilang puntaria. So, gatuan yan ang ilang isgutan diha. Di na tinuod. Okay? So, they try to influence you to commit sin, tentasyon. Buhatan mo ni, kini, lami ni. Okay? Tentasyon. Nagkaroon, ang imong kabubuton, nagatimbang-timbang. Buhaton baka na ako. Niyo di. See? Naaka sa taliwaha. O imo ka ng buhaton, bantay. Sa pag-ingon ni mo, ang buhaton diha, mahimong sala. Sabot ka? Diha mo mahimo na ng sala. Apan ang tentasyon nga imong isalikwa, imong itod, imong you get rid, you avoid, get away from it, then, wa kay sala. You are victorious. Ni anang bugno nga unsa espirituanon. Nga tubang magagbugno espirituanon. Mao na nga kini nga itong isigutan na sa pulong sa Dios. 3 major personal sins. Dili nang giingon nila mortal sin o venial sin o unsa pa tong ubang mga ilang giingon. Giingon man sa relihiyon man na. Okay? Kini nga itong isigutan gikan sa pulong sa Dios. Huna-huna sa Dios nga atong giunsa metabolize na din sa atong kalag. Nahimo na kining tinuod, matuod nga atong magamit sa atong adlaw-adlaw nga espiritual ng pagkinabuhi aron atong unsa gamiton ang mga pulong sa Dios nga atong gitun-an, nakatunan ug ato nang galing pinagi Espiritu Santo kini mahimo na kaning unsa kalig-on, kabaskog, kaisog sa pagbarog ingon nga mga anak sa Dios, mga sundalo ni Ginoong Hesukristo nga makiasdang sa bisag unsa mga suliran nga mohapak sa atong kinabuhi kay ang Dios mananaog. He is the author of winners, and if you take heed sa iyang pulong, ikaw magpositibo, ikaw mahimo gayud nga usa ka mananaog, a successful, victorious, and a winner believer. O samtang niya pagkadini ning gitawag og walog sa mga luha, the valley of tears, nga gidumala ni Satanas. Pan ikaw nahimo kang mananaog, and you are a winner in this life. And when we go to heaven uban na sa Dios, then dugangan pa ng unsa bugtian ka ng imong pagkamananaog o tuwa pa'y daghang nagahuwat ni mong mga ganti o mga purong-purong nga di na ni mo maunsa matugkad sa imong tawhanong pangunahuna. It is beyond human imagination. Din hilang una kita kutob nito pagtuon din ato ipadayon kini ugma daghang mga butang pa atong paghisgutan kining atong pagtuon sa pulong sa Dios through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. So gidapit gihapon kao sa paghiuban ugma sa atong
pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios. Nagapasalamat kami kanimo sa imong tinaw, tataw, klaro nga pagpadayag niining mga butang nga mong gisgutan nga may kalabutan sa among pagkinabuhing imong mga anak. Samtang niya pa kami nining teritoryo sa among kaaway ang satanas o mga demonyo nga kami mahimuuntang mananaog pinaagi sa among pagpaubos, pagtuman, obedient, pagsunod sa imong mga pulong o imong mga mando. Salamat nining tanan o Dios, bani kami sa mong pagbuwag-buwag, iiway kami o ilikay kami sa mga kabilinggan, dada kami dinhi sa makausapa, sa pagpadayon sa among pagsibog nga tusunahan sa among Kristiyanong pagkinabuhi. Kining tanan among giampo, pasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen.